Majong adlaw ni Jeng Tanan. Welcome back sa mang channel ay Lixie Vlog. Kauban ha si Aliana. Karon day guys, dami kabuwakan kay Naywati dari mulog wat kay. nag-arrange ko sa mga buwak guys kay wa na pud ko udon sa mga naong daring nagkabaling sungag. Labay ko ya Mario. Anja hanggi kuan guys. Gibutang ag juta dari kay og mug-uwan magbaha man daaris. Uwan. Nasabuti nga tiyan santay. Karon, sa kay magreta ning huwam kog pala atos among silingan kay nagpala-pala ko dari kay way lingaw. Dadades ko andari guys. Turami ning uli na gajud. Kay bimingaw naman pus nanay, madto gajud kay uli siya kay daan na tapos nanay nagsabot ni gapon nga mo adtuon tas nanay ja kay naligo mamigsapas mayor. Nakadungsingot hang naon kay ginihar ko dari nagkumbati na hapit na mahaman. Dari ko nagkagjuta guys na kay arang daghana magjuta iris babaw. Tung pagway dining. Enja. Karon day guys, mo great day kog happy birthday ni Ate Ansan Blanton. Great ko tayo sa. Happy birthday Tensan. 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 Happy birthday nimo Ate Ansan Blanton. Mora na siya si Aloha Bisaya Pilipina. Happy birthday nimo te ja. More birthdays to come, ja amping kanunay. Enjoy your day, ate. Salamat si mong kamaadyo dari namo. Happy birthday, te. Love you. Edad tayo sa. Pila ko na mong edad, ate. Ansan, grabe kang bugas kayo paglubad. Ang hanap pining. Brang dakuag nag murag sungay. Arang inita daari. Nang panuway tayo sa. Di uy, bad na day. Bad ng panuway. Diyan, happy birthday po sa mga nang birthday rong adlaw. Happy birthday ninyong tanan. Nag-great ko tayo sa. Mana? Happy birthday. Love you yan na. Magtiwas ako dari guys. Kaya dyan, naghiman dari. Mupahuay ko. Dyan, napag ko ipakita ninyo kay gitagaan kong ate Gladys Glamorosa katong nagkwas ang buhok guys ba. Gitagaan ko og kanang nai pagwapas naong. Ar ko naman, wa na yung bagas. Itry ko na hang ba. Mato pa to dyan kanang nai balik ja kay kanang na-pre. Pasig ako ra siguro pagi-prehan charot. Habang pakitan anja guys kay kanang giganahan ko ja na pay liptin. Giganahan ko guys pakitan naman na anja og mahuman ako daari nang buluhaton kay maluon kog sinanay mag palapala dari na makaagwantang agbalikawag intaw lalalahanin. Mao nang ako na mo area dani aren sa mga buwak anja. Ang gijutaan dari kay og mag-uwan lagi. Naraba kunoy bagyong umabutay sa makong tinagod pa ka na magdi na madajon. Hanggang kuandaan giarin sa daan jagi jutaan daan kay maadto ra akong tagbilaran rong Sabado puhon. Naa. Ito na ko tagbilaran rong Sabado puhon guys kay itin magtrabaho na ko puhon. Kita ra ta Ate Norlina, shout out Ate Norlina. Hi pag ko na Tibidalos. Amping muda kanunay sa diyong trabaho Ate Bidalos Cabrera Fronteras. Ang birthday ng Ate Bidalos tayo sa. Ngutan na Ate Bidalos kano sa ilang birthday. Hi sa kang Ate Bidalos. Hi Ate Bidalos. Hi pwede ni Kuya Jubis si Jahang My Love. Great Kuya Jubis. Di man birthday Kuya Jubis dining hi ra Hi ka. kong at Kuya Jubis. Hi lali. Hi Kuya Jubis. Gi mama Ali dai di ka mo hi. Hi ma. Imong papa. Hi Papa. Say nga si mong papa. Mama Miri si Papa Mama Miri si Papa Rita isa. Kuya sa kog lingkuranan palihog dai ka. Kay sit up niya tang kamera ka asa nimo sugakod. Kaw. Dai ha. Salamat sa mga tabang dai kay paningat tagad kog ado dai igang ko. Dari mo ko diha nagtambak. Dari nalis Papa Rita isa. Wa pahapit na mo nila mangguna siya guys na ala mo nang og mug-uwan arhi og tubig mo paingon mari mo sud. Kusala. Oh, dai isa ra dai. Di mo nang habugan na kay may mga juta dari available des ang likod da. Kay aglasyo man gud guys karing dari enta aglasyo. Lana jadi naman wa naman na lasyuan kay tambakan man kay nangaligid magjutas katong pagway dining grabe kang nawang nakadulit na ngilad ra bag magnaw rong subo. Ja guys, tan-aw ra mo dari hang pangbuhaton magpalapala pag baligon pud utut-utut pag baligon pud dani. Ayo ra kita ilingaw. Dan agi kag juta guys nga gikuha ja. Napagaliuban na hadlok og mga ligid ari. Agdari jud guys kay hapit ba ligdag among bintana na dakang bato. Ada kang bato? Anapog masiguro na. Dari na gikuan da. Sulabi, wa kay pamahaw. Jara pakutas. Nalaw man ang dana kay luoy intaws mador
Higwa ush. Di ila. Patag naman din na, ay dakarang day kagagi. Nay! Agkari, ibalik na gyapon ring buwak, Nay. Ibalik ito sa patag. Kay arong maluag agad ang gagian dari no. Ito nagbanay no, ingana. Imo Asa ka, pa Nay? nang kuana na, imo pa nang gananay. Latun. Kasi tawag na ka na ba ingana ingana sa mga panday? Wa man. Kato lagi Nay, lang. say tawag na nanay ka nang idot-dot sa mga panday na ingana. Maso? Di ka Di, ka na bang ipa-hamis, Nay? ba? Abo, sige na nanay. Mura man nagkahoy nga. Pangpatag, pungutan ng panday. Maayo na lang ni, kaysa si taglaag. Ang hirap putas kadutaan, magpasulabi. Kaya himan kong laag. Hindi ko malaag, kaya lakaw na rin ako rong Sabado, magtrabaho na. Gapon pa may naghisgot ni mo, may nga, sinanay gimingaw. Tinaod ka dun. Kuya bandal to. Tinaod ka dun, nanay. Ipaday dali magpalapala kay bugat manipod. Kuwabot ni pa itong kunatan. Patay ng palang paning Pedro. Duba. Ano pwede na? Mahal na lang. Ito na tuon dito. Ha? Madre pala doon na ito kayo nagagag baso. Masyami. Dito sa gianan ba? Tambakan ro dito. Diyan ang hapon kay inita pa. Hindi tataw. May kuraan lagi dito. Ang lami agliligo ay na magsapa gapon oy. Ano sa manuli? Grabe, alas 4. Grabe kuan. Tubig pa imo ga. Way kontra. Wala din naligo na rin ba? Ano ito? Bugong tubig ba? Banha ra pag kuan pison og Televison. kadto man tungod nagtrabaho. Ako. Banha ah. Eh. Saan ba ka to? Oh. Iro. Day. Kuya na. Iro. Na big isda dabos man. Ataysa, Mm. ng bayan Ataysa. Ano to yung taling ipit-ipit ay kuya bang krasupok na. Ika pang og lampara. Nag-vlog ka Ataysa. Nag-vlog day. Merong maka sapi dati hapit ng Pasko. Parang tapos Ataysa, bukyan Ataysa. Birthday mo Ma'am Papa Jesus. Kung kamo talaga kay ano na tayo inis pa eskwela. Dali ang siguro kay Aglasio. Oh. Ha? Huwag mo ka na agkas ka. Ha? Aw, Madre. Hindi natin mga Madre. Kaya lang init ang kasada. Kuha anak lang dyan lagi. Love you Ataysa. Love you. Hindi mo na ako suwab ko for Ataysa. Nukos, lagi ko no. Patagon rin, patagon. Banaas nukos. Sabi ah. Ataysa. Kinsa mo ba sa mga sinadugin sa isang mga Ataysa? Brian. Love you Ataysa. Love you. Ay, ginako. Di mo ilalim ng mga trabaho construction. Banga maday ka ni. Juta na galing ni. Sakit sa kuwan, dani sakit sa puson ba? Aw dani ba mga sug. Sabaan kong nanay gani kay ang operasyon ko no. Pasulabi ko ko. Isa ka nang buwak guys nga nas ubos sa hanang isa ka res babaw arong luag dari.
Tara guys, nahabog na. Nang na-arrange ang gaban ng kanang dagkang dahon nga buwak. Kaya mga na dyan pinanggang Mother Earth. Ito na nagsusubay na. Kaya, nadaki na. Karigi ka mas tagbularan eh. Maadur bag dahon na ino, hampuong. Matiri. Bunot to may ibutan na. Gaman ng tutas lang. Nagbunot. Ang gaban naman mga aso. Anong sa'yo nagbunutan? Kanang iba na, kanang ibutang na tos ibabaw. Karong di masabod-saburan. Wapa ko mahuman dari dia. Buhi ko. Ito. Buhi ko nilabay. Wapa ko mahuman guys, kanana pa na. Kaya glasyo mandana na. Ang ibutang dari arong di mag... Ag tubig mo hanutoy na dari. Lasyuan pa na. Oo, dari. Dari nag-ikwas ubos na. Katong pikong. Maadyo ba, mother? Piko dahil na kay gahi na palakan. Pikong ba? Kuwabot na ta. Nalaos lagi to abubuan ng diyang hapon. Habang naus. Ito oh, gamay buwak. Para naman mabubuhi. Mabubuan ng diyang hapon. Na naman po. May May bawaan ni natin og gana ba niya tang pang juta-juta. Muuwa na, di na ba mo di na. Basta kayo di na ba mo baha? Habang ka lang mag-diwangan pa magdari gapit ya. Habugan pang danarpit. Hindi na magyapo ito mga agas. Asa? Tagto. Tuga may rin mga agas at to. Ang dalag mawan na ito nga. Sa bawaan magmuwan. Mawan ba kayo? Mga agas at to. Kasi una ko dali pa doon. Marag habog-habog ang ito dali gamay. Pikuhon kay gahi na, di na magtabag bara. Bara, pala. Igit ka na rin kalugagan. Naman ako spuwak. Dari ako mag-lasyon ako, mag-lasyon. Mayroon na uwan, hindi na magbaha. Baha man. Bato. Agay ah. Okay guys, nahuman na naho. Na-complete na, char-charot. Na nakahimo na ko glasyo. Ang rin magbaha na. Glasyo na dana.
I love you, Aliana, na. Ang to dari. Jagbuwak. Okay, pas alright. Maado na. Hampuong na. Abtan ko galas 12. Sugod ko galas 9. Mga siya guys. Kay maniud to sa amin. Hello guys! Diyan guys. Nakatug kugikan. Kapoy ko dito pala-pala. Nakita hang lawasan. Pero nahaman dyan nahang. Talagang giingan ninyo guys. Nga katungay pang pa. Wapas at yung ka. Naungan. Kasi na gusto mo order na. Ning try na ko dani guys. Isa pa kagabi murag lami gadi sa ahang pamati. Kay murag hamis. Hanutoy. Pero dala may isa kabugas nga ning borot. Kay gikan mo ko na daga. Dapat ijang kuan guys. Leptin. Na, rangga, hanutoy. Atong swajan ko nun ng ijahang leptin. O maado ba ni sa atong ang pangwait. Gikanin ni Queen Glamour. Diyan na pa sila ikuan guys, salon. Mamanig na ko ang buhok. Glamourosa Salon. Hi, Aliana! Bagong ligo, mas Aliana. Magkuha lang itag madrilo. Ila man siya examok. Nakatug man ko na derde kay mo kuha nag-tripod ay. Ana ra kay nakuha tripod. Bagong ligo na mga Aliana. Katug mas ati ay sa dayon dyan magkuha ra lagi ko. Ate sa ning isaway ning ijahang kuha ni Ate Gladys day. Ijahang pagwapa. Og lami ba ni sa atong simud. Humot ra ba kadyo? Murag kindi. No. Pero humot ra ba ka-adik? Tawag mo kang nanay day. Oh! Lamian. Uy, murag kindi. Queen Glamour. Diyan kuan. Ano dyan resulta guys? Buatan ka Diyos, Tigladis kay diha kung gitagagi nga ni. Gitagaan pa di sa mayor kay pag adto na kay ni diha mas mayor mo nang gitagaan pa di sa mayor. Diyan mo na jagsud guys da. Isa kasit. Kani si diyan mo ni ag serum. Mo ni kang gamit guys. Ingani kang gamit guys katubitong hamimis paghangnaw nga wa pa ko nakigwa us. Ingani tong gigamit ka serum kang Ate Perling. Kang Ma'am Perling. Inja ka ni si glass skin sun protection. SPF 30. Kani mao ni. Inja ijahang toner, glass skin toner. Inja syempre na pud si jahay sabon. Na, jang sabon. Glamour Queen Cucumber soap. Njagi sa hang toner guys kay giganahan ko kay arang humuta lahi ras uban. Lahi ras uban nga katuhang nga ahang na try na humot. Lahi ras uban guys nga ahang na try ag uban kay grabe isigaban nga pasnit pagkatang naong dadto biski magpagwapat naman pasnit manong mo no tadto ing unggoy. Kani bintahan ni siya sa ahang mga na suwayan. Nakasuwayan ako danig mga kuwan duha ka gabi na. Kuwan man buntag o gabi karon wa ko nakabutang rong adlaw kay pasulabi man ko tug pala-pala. Mo na siya guys, kani pong serum guys amang humota pud. Kani may wa pa na naswaji. Ise. Humota pud. Da, basta gusto mo order dani guys. Glamour. Queen Glamour. Lamig ijang sabon kay pink gatanan baganahan ko pink tanan. Ja guys, maara ni siya guys. Adormi na tayo business ug marijo. So way tagatong kanang nayatang kwan ba sa lesson line. Si gusto mo order na. Eng naramang ko kay lami ka just naong kay nay serum muhamis atang naong ba. So way tag business og Baliguan Port. Bitaw guys, tinabitaw ni og sa tong gustong order na mo. Nakoy bagong business guys na ang Kalingawan. Madun na raman eh. Kasi gusto mo order guys. Ala, kumbati kay ingnar man ko.
Anja guys, marani hang vlog rong adlaw guys. Ja shout out day pag ko ni Ate Jing sa Cebu. Salamat si muhang mga maado dari na mo tis. Amping na kanunay inja. Marani hang vlog guys at tangi na padang sunod nga vlog. Ja. Amping mong tanan o God bless na tong tanan. Thank you for watching guys. Bye bye.